Awal. Laki. Ha? Mura manggakos boss. Ay na mo oy. Tara. Ha? Tara. Mana ka? Lugsong ko. Langsung nga tara. Nakay. Namasayro ka? Bangili sa kadali, be. Bangili sa kadali. Kay wapoy break. Wapoy handbrake. Bangili. Kana. Ay, Amo nagdali ka? ko. Kuan ka? Ati kayo nung terminal. Kami ito lang. Ay, mito lang. Kami ito lang. Sige, tara. Sakay ka? Ka? Masayro kaya? Mana kapadulong. Namasaylo. Ka? Sakay ka? Buto kong takubban sa landbang. Aw, tara. Apa? Isbog dito. Ilog dito. Ay, Diyan lang kuya eh. Batik makinay mong motor ay hugap jud kaayo. Kuan akong paa na ba nag-short rabiya ko. Mga kuan ang abog ana dira ah. Lain na pala ng motor. Wala man, okay naman na. Ay, tama, no, nagpapuok, manday ka. Kanang... Isbog dito. Kay, go. Apa na yung lugar, oh. Isbog dito. Tanaw din, apa yung lugar, oh. Tingin na. Di ko masakay na yaw yun sa manay mong motor ay nagising. Nignaog na kuha na niya. Magbasa na kong lubot, na kung nakaihi. Katisting na kuha na kong niagi ba, di jud ko. Mahala na lang magbaktas kuya. Kumusakay. Asa na yung problema sa akong motor nga? Mao maning pangpamasahiroan. Alangan mag-sniper ta diri na masahiro. Tanao, nagisi ba niya? Hugaw pa jud kaayo niya. Mahugaw ko. Ano ba yung masahiro nga limpyo? Nga sige naman tag-agi aning lubak-lubak diri mga limaw-limaw. Abog pa'y imo. Jud ko eh. Mahugaw ko. Ako magbaktas na lang kuya eh. Asa man di ka pa sa akin? Ano eh? Diri na lang kastanki, oh. Kay kuwan kayo, walay... Na, Limpyo. samot, di jud ko eh. Katisting na ko na, darit yung driver at ni Agi. Ay, ikariha na ka bang driver? Bahala na ya ba, mabaktas rin jud ko. Ako panginabuhi raman eh. Dili jud ko masakay. Hugaw kay mong motoro, tanawar, gunay mong motoro, wa kay ka-washing ana. Hugaw kayo. Hala. Magka ka masakay. Bala ka. Sabi. Sabi. Ay, di ka na. Okay kay ma'am. Masayro ni. Claire, Ha? masayro. Oh, tara. Asa ka? Diyan sa jalan. Oh, tara. Sibog diri, Brad. Kaya pa? Sibog diri. Apa? Kaya ra? Tara, sibog diri, Jo. Sige. Sibog diri. Sa. Ya, iglayo ka. Kay mo krang ko, ha? Gusto daw. Ah, sige sa uy. Ha? Git daw. Sakita pa ning bakal diri boss oy. Stopper. Ipit ko ba sakit kayo? Stopper, manggod na. Di na lang ko boss oy. Stopper, manggod na, ma'am, para dili Sakit mahagbong kayo basta pasahero. ako tugban sa ninyo, palutan ako. Ha? Sakit kayo. Nya, napay kutsuno nga, basa man tani. Di ko masakay. Bini kay buslot man ako. Nya, hait kay mong diri oh, di ko kaling ko tarong. Aw. Kay lang ko boss, abot na lang ko lang pagkuan motor. Diri ka sa tangke, ma'am. Okay? Oh. Ba? Kaya na, Okay ra? sige boss, sige daw boss. Ha? Sige daw. Ay, niyo pa. Ay, niyo pa. Ay, niyo pa. Awal. Ha? Mura manggakos boss. Ay na mo oy. Isa? Mura kag manggakos ba? Wala ko nang gakos, nagpugong ko sa motor ba kay Kadako-dako atong kuan mangipit mangyug ka. dili ko kaana sa manubila ba oh? Gituyo gyud nimo gyud. Sagad naman ay taga-ing Malaysia ma'am kay ingon ana akong kinabuhi diri sa bukid. Paabot na lang kog laing motor boss oy kontra. Kuan makay ka oy. Manggakos man ka. Pasahero man ko. Tagaan yung Malaysia. Galangay-langay ra mong oras nako. Pangili sa to, oy. Kuan break. Agoy. Kuy. Ah. Ito to. Sakay oy. Ya, ala ka. Bala ka. Bulit na ko ba? Oh. Pagkapan tayo kay ma'am? Palagi? Lawan. Sakay pa ka ganyan sa to. Anabot na karon. Nabalik na lang ko wa pa ka nakasakay. Ilang? Yan, di ako gumamuwas inyo. Kuang ginabuhi ko. Sa motor nga. Masahero ka pero sa mga motor nga pa mga motor oy. Ayaw na lang istorya ma'am. Huwag di ka mo sakay. Kaya mao naman ginabuhi. Pasayluan na lang minaw. Asa mo?
Mga motor, oy. Nanihara jud ko diri ba. Wala pa din Oh. motor. Pwede ka kasagay, miss? Wala pa. Uy, motor na agi? Wala pa jud. Awa, isakay pa kayo sa ko Abot na karon. Lahan hugaw makani mong motor no. Gisi pa jud bangko. Magsakay ana. Mapod lagi, sige lang, di ka mapugos. Nya, laro sa ako. Sige. Masayro sa ako. Ayo hapon na imong motor no para daghag mo sakay ba para di ko kabalibaran. Dili na lang ka ba, tangki? Di ko eh. Mo pala kung gakson dira. Laman na. Jackson. Sige. Mubo naman ito kay mga tanaw namang mga sky lover. Hugaw, sila. Oh. Paya mo ka, ha? Kaduwan na lang ko ni balik. Wala ka na dito ay dili ko masakay na imong motor kay bate kayo daghang kilapok. Ina ba para Dili lagi ko magsige makagpanguan na naibog ka na ko no kasi kag balik-balik giran nagdi ko masakay na imong motor kay hugaw kayo. naibog na masayro ra ko ani sagol biga ako Hindi ka mo sakay okay ra. Ako alang ba kay ganina ra ka diri ba? Pakaw na dito ay dili ko masakay na imong motor ay huwas ala Galit na. ko ba? Galit ko ba? Tara na. Gani no. Ano pasakyan ang mo kayo? Tanawa po daw ng motor na parte ng gawa ikaw na sakay na. Last biyahe na riba na ako ron. Mugarahin ako niya. Sige, kataw ilang niya akong motor. Last biyahe na lang ako ni. Sige, ako sabi. Thank you. Ano ba? Ganyan rin ka ba? Kaya na lang ko ba? Ha? Ako na kay ba? Nihara ko na ba? Dili ka, sabak ka. Dili na ko dili ko likod. Sige. Okay na? Ya ka nang mongyo ko ni mo be hatod dalang ko bansalan be kay wa jud ganiha jud ko ginatang dire ba wa jud ni agi. Na, last biyahe na. Ingon na yun ko daan ganyan. Last biyahe na ko to. Sorry kayo, di na yun ko mo biyahe. Ayaw. Ay pag ana yo ay atod lang sa gugo kadali iya. Ito sa iya ba? Atod sa lagi ko ya. Dili, ting garahe na yun ako ron. Di na po makaya sa akong lawas. Ganiha, sige ko katulo. Mangguro ko nagkuhanin mo nga pasakay. Di ka mo sakay kay hugaw akong motor. Di ka mo sakay kay basa. Tangkihon ka kay limpyo. Di po ka kay gakson ka. Abi ni mo unsaong ka. Mo nang kuan ako. Ang tao manggo, nanaon tayo pagkakataon ba? Tapos di napalipas, dili i-grab do karon hulog sa wala. Sa loyo ko gang ulit na yug ko. Ya to jud ko kadali niya. Alangan ka ganiha maot bitud kay ning motor niya ni mura mag nahimlo gamay ron no kay giring mo banduan rao. Ginagudya pasabi na gud kuya. Ato sa ko dito ba oh. Kuron dai. Sige na gudya. Di ka nang yan, ako punta na mo ba? Litaw ka yan? Ha? Litaw ka? Nah, di ko katawa ka na. Sige, salamat. Muli na yun ko. Kuya! Angay. Sige. Ihatod sa kuya, be! Minyo na ko. Sorry kayo, minyo na ko. Maunsa pa'y masulti sa akong asawa. Pasayloan na lang ko.